Hello guys, good afternoon everyone. Once again, me and Cerebel hangata jud. Kevin, bye ni Kevin. Lami aman ni imong bay. Lami aman ni imong bay ay. Naman lagi kay butang anak bata. Maminjo na kadoy. I-appeal ka, di wa man ka ni subscribes. Lami apo ng bayan ng nita. Ato mi Miss Pilar mauli namin sa nagbaklay mi ni hapit mi dani. Lami apo ni nang nita. Kinsa may magpudsi ani? Mga bata. Lakaw na kay na mga iro aliwaras. Hay! Bantay mae, bantay. Isig ko ning gamatoya. Nay, kampo sa unsa ning kampuha ani Ping? Lami na crash di kuha ning baya. Pila na gasto anak ng nita? Ha? 30 mil? Arang pod magbay ko nga na bayaho ang nang bay. Sige bay. Ito na me. Hapon na. Gabiin na.